What's up mga guys? Daghan kay kog grasya. Daghan kay kog lumboy. Lumboy mo dira. Usa ka karton nga lumboy. Pinatag sa akong ano ko andre silingan. Dili ni gikan sa akong amo, gikan ni sa akong silingan diri. Balig usa ka karton nga gamay. Grabe kadaghan. Lumboy sa Japan. Muni lumboy sa Japan, guys. Kay kaning tag-iya ani kay gipatabang ko niyag putos sa ilahang grapes. Nala siya liso. Nailiso ang ihang grapes. Sa akong amo wala. Diba? Yan lang.